Aron tubagon ning pamahayag sa kabatanon nga napiksan na pos pagtulunan sa kuan lang relihiyon mahitungod sa bunyag. Kaya ang pagsabot niya sa bunyag nga sayop nga termino kaya ang eksakto bautismo. So luya pud no atong paminawon. Katoliko ang kining bunyag. Ang naa sa Biblia, bautismo nga bot pasabot, ilublob or ituslob. Okay, nadungog ninyo? Kung magisgot nga tagbunyag mga igsoon, kuha na siya, usa na siya ka proseso nagitudlo sa atong Ginoo para ang tao maangat ang iyahang kinabuhi ba kanang iyahang nature sa iyang pagkatao kanang mahimugso pag-usab. Mao na siya gyud ang kanabang puntarya, punto de vista sa topic nga bunyag o kasabot ning batan-on. Ang iyaha karong gisupak kaya ang gamit na itong termino bunyag man, sayop ko na kay bautismo ko no. So dili ni siya about sa importante sa word. Ang word gigamit na siya paghingalan sa kapagtulunan sa itong Ginoo para sa itong kayuhan. Ang pagtulunan diya kanang pagpadangat sa grasya nga makasantos. Aron kanang maong tao mausab. Kanos aman na nagsugod yes bunyag. Unang sa Juan 3:5. Gawas kung ang tao matao sa pag-usab, matao pag-usab sa tubig, sa tubig mo ni gamit bunyag o sa espiritu. Ang Espiritu Santo mo rin nagpadangat og grasya kanang isgutan sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo dili kini inyong buhat. Nganong ingon sa parodi kini inyong buhat tungod kay kanang Espiritu Santo mo nagpadangat na kanus sa panahon sa ritual naghihimo sod sa simbahan nga iya ni Kristo o gipahigayon sa usa ka ministro nga inordinahan ni Kristo nga mo nang pare sakop ni Ginoo Kristo kay siya may pangulong pare. So kung word nga bautismo kinatsila na siya bunyag gyapon na sa Bisaya. Pero ang pulong bautismo gagikan po na siya sa Grego nga baptiso. So kung ang bautismo mo insakto sayop tong baptiso. Kaya kay ang mga apostolis sinultihan Grego man baptiso man ang paggamit nila sa una. So kining pangahas aning bataa napadto magtuon sa kano aron nga kini ang imuhang pagkomentaryo or pag-ambit sa social media kana na pong may ikatabang sa imong kaugalingon ug sa uban po nimo mahigala nga nagsunod nimo. So mo na tong komentaryo sa maong batanon.